Ang Dios nga atong amahan nagatrabaho hangtod karon, ang anak nagtrabaho pod. Mo po na'y giingon din kung makadugong mo sa tingog, sundan lang ninyo. Unya makakaplag ka sa kalinaw. Makakaplag ka sa ganting imong gitinguha. Makapaglaom, ang Dios maghatag ka nato, dili ka ng mga bulawan nga kinulit, dili ka ng mga gold-plated nga mga bahandi, sa ilabay na tanan. Apan sunod mo na ako, kay tagaan tamo sa kinabuhi nga dayon. Sunod mo na ako, subay sa dalan nga sigpit, gamay rang makasulod, apan kada musangko ngatos kaluwasan. Kung dako ang dalan, daghan ang musubay, apan paingon sa kalaglagan. Makapaglaom, usbon sa Ginoo ang imong kinabuhi ug akong kinabuhi, balik ko nato ang isulti sa Juan 5:17. Ang Dios nga atong amahan nagatrabaho hangtod karon, ang anak nagtrabaho pod. Gibag-o ni Hesus si Zakeo. Gibag-o niya makapaglaom kining tawhana nga kaniadto swindler, apan karon nahimong unsa, anak sa Ginoo adunay kaluwasan isa karon. Kining tawhana adunay kaluwasan ang tibok puloy-anan kay siya anak usab ni David. Makapaglaom, siya nagsugod og sunod kang Kristo sa dagiti siya nga karon kining puloy-anana makabaton siya kaluwasan. So ako nagampang unta, sama kang Zakeo, nausab siya, naasihanom sa salapi sa kalibutan, nanikas siya, ako na hunang nabitaw, kung 1,000 gani ang ihatag sa tao, ang 1 o 2 ka 0, iyang kusgon aron mulutop dito sa duplicate. Pero ang katapusan ng 0, iyang hinahinay, aron tuwa sa original, pero sa duplicate. Pag-audit, sa kuha, okay, 100. Pero di ay 900 na siya ha. Ning dato si Zakeo pagkatikasan. Pero sa dihang nahibalag siya ni Kristo, nausab si Zakeo sa isa nga, ang katunga sa kaptangan akong ihatag sa mga kabos. Kung ako nakalimbo man galing, akong bayran sila kaupat kapilo. Ingon si Jesus, Zakeo, ang kaluwasan nga abot aning puloy-anan karon. Makapaglaom, gusto ba ka nga mabot ang kaluwasan sa Dios sa imong puloy-anan? Dan bag-uho na itong kagalingon. Ang gasa sa Dios mao, iya kang pataliwadan, iya kang tabangan abugaruhan. Aron ikaw, mabag-o, sama kang Zakeo, sama kang Saulo, sama sa babae nga tua sa atabay ni Jacob, sama kang Maria sa Magdala. Ikaw mabag-o, ako mabag-o. Kitang tanan mga bag-o. O gonya kitang tanan mo, sunod kang Kristo, bisat asa si Muadto. Mabata ni mong kaluwasan, mabata na ko ang kaluwasan, mabata na to ang gingharian, nga giandam sa Dios, puloy-anan, nga way katapusan, kinabuhi, nga way kamatayon. Magampo ta Dios sa gamahanan ni takna. Mapasalamaton kami nga ikaw nagahatag kanamo sa agda pagsunod kanimo. Mapasalamaton kami nga ikaw nagapatiliwala kanamo. Ikaw nagabugar kanamo sa among pagkatawhanon. Tungod kay gusto nimo nga kami mga usab, mga bag-o. Ug unya mahimong sama kanimo. Tabangi lamang kami nga sa among pagkinabuhi ining kalibutana, mahimo kaming mga katawhan nga magasubay sa imong kabubuton. Mahimo kaming mausab sa among pagkatawhanon ug amo unyang lantawon kanunay ang mga butang imong giandam alang kanamo. Magmalipayon kami, magkinabuhi uban kanimo hangtod sa kang tulad. Salamat to Dios, ikaw magapanalangin kanamo tanan ni kagabion. Himua nga kaming tanan nga naminaw karon, nagtan-aw karon nining maong tulumanon ang gasa sa paglaom. Nga unta kami makabaton sa gasa kinabuhi nga dayon. Salamat to Diyos ikaw magtubag sa mong pag-ampo. Amang gitugyan kining tanan sa ngalan ni Gini Jesus. Amen.